Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang, ug naghunahuna nga nakita silag espiritu. Apan miingon si Jesus kanila, nganong nabalakaman kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga anya kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Ilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, doon na ba kamoy makaon dinhi? O gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda. O gidawat kini ni Jesus o gikawon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga naisulat maingtungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang naisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahintungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi ni ining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naipuni ka, O Kristo. Mga hinigugma diha ni Kristo, ang atong pagsaulog karon sa ikatulong at Domingo sa pagkabanhaw, Paskong pagkabanhaw, itaganta sa simbahan sa mga pagbasa, ang unang pagbasa, nagpakita ka nato kung unsa ang importante sa naisulat mahitungod ni Jesus, no? Sa Old Testament. No, bisan gani nga taken na siya from the New Testament pero ginarate gyud, no? Ginarate kung unsa ang naisulat, no? Kaniadto mahitungod kang Jesus ug unsa ang nahitabo, no, sa pag-antos ni Kristo o niya sa iyang pagkabanhaw. Ang akong sharing karon gikan sa Ebanghelyo, no? Ang mga tinun-an ani naa sila sa usa ka lugar kay nahadlok pa man sila sa mga Hudiyo kay bago pa man nabanhaw ang Ginoo. Nahadlok pa sila kung unsay ang ilang buhaton, unsay ilang isangyaw mahitungod kang Jesus. Then si Jesus, no, nagpakita kanila sama sa duha ka tinun-an sa padulong sa Emmaus, nagpakita sad. Usa ka importante kayo nga mensahe karon ang nakabutang diri, no? Unya gipasabot niya sila sa kasulatan, no? It is sa in English pa ang meaning ani, he opened their mind to understand the scripture. Kana bitaw giablihan ni Kristo ang ilang hunahuna, ang ilang kasing-kasing aron makasabot na sila kung unsa ang mensahe sa kasulatan, no? Importante ni kaayo mga kaigsunan diha ni Kristo. No, sa panahon nga nabalakata, sa panahon nga without the Lord, sa panahon nga naglisod ta ba sa pagsabot sa kabubuton sa Ginoo, sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, no? Magampuon tataabliha nga akong kasing-kasing Ginoo, no? Ang akong hunahuna, no? Pasabta ko sa imong kabubuton. Pasabta ko sa imong plano.
importante kaayo, no? Nga ang Ginoo mismo ang mag-open sa atong mind to understand His will. Kana ang mga tinunan, no, murag nahadlok pa sila, no? They were still scared, afraid. Unya wa pa jud kasabot kung unsay tinuhod nga panghitabo na banhaw ba si Kristo or wala na gyud siya or asa man siya padong, no? Pero tungod sa gibuhat ni Jesus, gipasabot niya sila sa balaang kasulatan ug itagaan og bagong understanding, no? So importante kaayo, no? Ato pud i-practice sa atong kinabuhi ba, no? Asking the Lord to open our minds to the words, to His will, no? Og sa atong pagsabot sa mga kahimtang sa atong kinabuhi, isip mga tinunan ni Kristo. Ang ikaduha, ang punto, mga hinigugma diha ni Kristo, kung makabantay mo sa Santos nga Misa, nahay duha ka lamisa, no? Ang center mao ang altar, no? Ang ikaduha mao ang lamisa sa pulong, the table of the Word and the table of the Eucharist. Kinahanglan nga masabtan ni nato, no? Kay nangingon man si Kristo nga, no, like ipasabot niya sila sa kasulatan. I want to reiterate the importance of the Word during the Holy Mass, no? Kay kasagaran samtang nag-una-unang pagbasa, unya ang uban ay naglingkod na, nanghuwag cellphone, mag-scroll-scroll lang, ang uban nagkikchismis ra gyud diha, wa gyud naminaw, no? So unsa man na unsay buti pasabutan, ang importante baka nato ang pulong sa Ginoo. Ina kung mangutana ko karon kung face to face pa ni, mangutana gyud ko nga unsa asagi ka nang unang pagbasa diay naminaw diay ta, no? Asagi ka nang ikaduhang pagbasa karon, asagi ka nang ebanghelyo, no? Malimtan na nato, sayon kaayo ba, no? Tungod kay we don't take the Word of God seriously. Ang mga pagbasa sa Santos nga Misa, una ang pulong. Ikaduha ang Eucharistia. Ngano man, tungod kay kining pulong nga atong gisaulog karon ang mahimong tao, mahimong pan, ang pan sa kinabuhi. It is the same Word that becomes flesh in the Eucharist. That's how important the Mass is. No? The celebration of the Word and the celebration of the Eucharist, they are one. Because that's Jesus. Si Kristo mao ang pulong. Unya si Kristo mao ang Eucharistia. Importante kaayo sa Santos nga Misa nga maminaw gyud tagtarong tagana tog pagtahod ang pulong sa Ginoo. How can we know Him if we don't read His Word? No? Nigingon si Kristo, no, at the end of the gospel, kamo ang mga saksi ni ining mga butanga. You are the witnesses of these things. Kamo ang mga saksi sa akong pagkabanhaw. Kamo ang mga saksi sa akong pulong. Kamo ang mga saksi sa akong presensya sa Eucharistia. We are the witnesses. Tungod kay kitang tanan, gitawag man sa pagsaksi sa atong pagtuo. No? My dear brothers and sisters, sa atong pagsaulog sa ikatulog Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, no? Nakoy duha ka butang nga gi-share kaninyo karon. First is, no, atong pangayoon ang Ginoo nga ablihan niya ang atong kasing-kasing hunahuna pagkatawo sa iyang pulong. Og kita, no, isip atong misyon, pasahon pud nato, no, ang pulong sa Ginoo, isip pagpakita sa atong paghigugma sa atong Ginoo. Ang ikaduha, no, sa misa, sa atong pagsaulog sa Santos nga Misa, na ang pagsaulog sa pulong ug ang pagsaulog sa Eucharistia. No? Kinahanglan, maminaw ta sa pulong sa Dios. Sama kini sa usa ka binhi, no, nga gitanom sa atong kasing-kasing, no? Aron mamungag daghan sa pagsaksi sa atong nadunggan, pagdawat sa kabubuton sa Dios o pagtuman ni ining kabubuton sa Dios. Kita ang saksi nga gisaligan ni Kristo sa pagsangyaw sa iyang maayong balita sa tibuok kalibutan. Magsugod ta sa atong kasing-kasing, sa atong pamilya, sa atong katilingban, sa mga gagmayng paagi, kung asa ta pwede magpakita nga ang atong Ginoo na banhaw o buhi sa atong heart, sa pulong, sa Eucharistia,
ug sa tanang tawo nga mituo kaniya.